Sa ngalan samahan og sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaosab ka ninyo. Uban sa mga intensyon sa unahan, ato pong ipadangat ngadto sa Dios ang atong mga kaugalingong mga pag-ampo, uban sa mga pag-ampo sa ato ang miyembro sa pamilya, uban ni atong mga pag-ampo nga ato karon nga nag-antos ug napiktahan sa tanang mga kalamidad nga niabot sa Pilipinas ug sa tibuok kalibutan. Maigsuon atong pangayoon ang grasya o kaluoy sa Dios aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa. Isugid ko ang akong kasalanan sa walay paglimod. Isugilon ko sayod ka man nga kining alaut misalig lamang sa kaayo mo. Kaluy-an mo na o Ginoo, wag tanga ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga akong gipaabot ipakanaog mo. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Tadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Ug kadait sa iyang mga tawo dinhi sa yuta, Ginoong Diyos langit nung hari. Diyos Amahan makagagahom sa tanan, nagasimba kami kanimo. Nagapasalamat kami kanimo, nagadayig kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kahaloy kami, ikaw nagalingkod sa to sa Amahan. Dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Hesukristo, O Hesukristo, uban sa Espiritu Santo. Sa himaya sa Diyos Ama.
magampo kita. O Amahan, ang imong gugma kanamo nilabaw sa tanan namong gilauman o gitinguha, pasaylua ang among mga kalapasan ug ampingi kami diha sa imong kalinaw ug dada kami nganha sa dalan sa kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesu Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Habakuk. O Ginoo, kanus apa nimo patalinghugi ang pagpakitabang ko kanimo. Mituwaw ako kanimo sa pag-ingon, gidaog-daog ako, apan wala mo ako luwasa. Nganong kadaot o kasamok man ang gipakita mo kanako, kanunay makita ko ang pinatyanay, ang kagubot o panagbingkil. Unya mitubag kanako ang Ginoo sa pag-ingon. Isulat ang pananawon sa tataw kaayo, diha sa mga papan, aron makalikay ang makabasa ni ini. Kay may panahon nga gitagal alang sa katumanan sa pananawon, ug mahitabo gayud kini. Busa bisag ingon og dugay kining matuman, paabuta lang, ug mao kini ang mensahe. Kadtong mga daotan dili mabuhi, apan ang mga matarong mabuhi, kay matinumanon man sila sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patigha ang inyong mga kasing-kasing. Karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patighaan ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo awitan ta nga malipayon ang Ginoo. Ilhon ta ang bato sa atong kaluwasan. Yukbuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya nga malipayon og mga salmo. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patighaan ang inyong mga kasing-kasing. Umari kamo, muduko kita aron sa pagsimba. Mangluhod kita sa tubangan sa Ginoo nga nagbuhat kanato. Kay siya man ang atong Dios, ug kitang katawhan nga iyang gidumala. Ang panon nga iyang gitultulan. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patighaan ang inyong mga kasing-kasing. Hinauton ta nga karon mamati kamo sa iyang tingog. Ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing, sama dito sa Meriba,
sama sa adlaw, sama sa didto sa kaming awan. Diin gisulayan ako sa inyong mga katigulangan. Ila akong gisuta, bisan nakakita sila sa akong mga buhay. Kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, Ayaw patingahan ang inyong mga kasing-kasing. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Pahinumduman ko ikaw sa paggamit sa gasa nga gihatag sa Dios kanimo sa dihang gipandungan ko ikaw sa akong mga kamot. Kay ang Espiritu nga gihatag sa Dios kanato dili espiritu sa katalaw, kundili espiritu sa gahom, ug gugma, ug pagpugong sa kaugalingon. Busa, ayaw kaulaw sa pagsaksi sa atong Ginoo, ug kanako nga iyang binilanggo. Hinunua, pakigambit sa mga pag-antos, tungod sa maayong balita. Sumala sa kusog nga ihatag sa Dios kanimo. Sunda nga panig-ingnan ang matuod nga mga pagtulunan nga gitudlo ko kanimo, ug pabilin diha sa pagtuo ug gugma nga naato sa atong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Ampingi ang maayong mga butang nga gipiyal kanimo pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga nagpuyo dinhi kanato. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, Alleluia. Wikain mo poon nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanina. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Ang mga apostoles miingon sa Ginoo, dungagi ang among pagtuo. Ug ang Ginoo mitubag, hunduna kamoy pagtuo nga ingon kadako sa liso sa mustasa, makasugo kamo sa kahoy nga si Komoro. Maluka ka ug balhin sa dagat ug kini motuman kaninyo. Pananglitan adunay usa kaninyo nga may sulugoon nga nagdaro ug nagatiman sa mga karnero, inigabot niya gikan sa uma, ingnon ba nimo siya pagdali diha aron mukaon ka? Dili gayod, imo hinuon siyang ingnon, andama ang akong panihapon ug unya pagtapis ug silbihi ako. Human niini ikaw na usab ang mukaon. Ang usa ka sulugoon dili angayng pasalamatan tungod sa iyang pagtuman sa sugo, dili ba? Mausab kamo kun nakabuhat na kamo sa tanan nga gisugo kaninyo, ingnan ninyo mga salugoon kami ug nagbuhat lamang sa among katungdanan. Mga igsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Maayong
Hapit na nga gabi kaninyong tanan. Ang atong ebanghelyo nag-compose og duha ka importante nga parte. Nya tungod kay kinahanglan man tang mauman inig alas 6:30, mupunting lang ko og usa ka punto nga atong bawnon. Unya kung ganahan mo sa ikaduha nga punto, balik lang mo inig kaugma para dako-dako ang ato ang oras. Pero ako lang usang ipunto ang unang part sa ebanghelyo tungod kay mao ni siya relevant kaayo sa ato karon. Diin ang mga apostoles miingon sa Ginoo, dungagi intaw ng among pagtuo. Ang unang pagbasa mo ay mag-summarize ug nakahinubdob ko sa gisulti sa usa sa ang facilitator sa recollection nga ang mga panghitabo, ang mga readings nato sa simbahan mao ni mga circumstansya nga mao'y prevailing during those times. So usa sa among activity mao ang among first reading kay gikan sa Cebu Daily News. Of course, katawanan unya dili pod siya gidawat sa ato ang simbahan. Pero gipasuway lang mi kung unsa ka relevant ni siya sa una ang maong pagbasa. O makakita pud ta nga nagpadayon kini siya ka relevant. In fact, ang unang pagbasa naghisgot sa usa ka mga pangandoy o mga pagbasol nga giatubang nga iyang gipasa ngadto sa Dios, mga pangutana nga mga valido, mga pangutana nga nung ingon-ani man ang mga panghitabo. Unya ang tubag pud sa Ginoo was as relevant nga moabot ang panahon, huwat lang, pasensya lang. Ug mao po din siya ang rason nga nung nangayo ang mga apostoles og dungang pagsalig. Kung nakahinumdum ta, kung muatras taan ni dirin dapita, ang mga apostoles gisugo sa Dios nga sa panahon nga mangayo og pasaylo ang mga nakasala ninyo, pasaylo siya. Kapila man Ginoo? Katulo ba? Kapito ba? Dili. Kapito. 70 times 7. Meaning, walay kinutuban. Ngano man, wala may kinutuban ang Dios nga mapasaylo sa ato. Mao po yang gi-impose ang iyang kaugalingong level of forgiveness ug maturity in forgiving should also be shared by us as His followers, for no one is greater than his or her master. So, ang tubag na lang sa mga apostoles, Ginoo, dungagi in taon ang among pagtuo. Maigsoon, pareha putang gipangkapoy, pareha putang nabalaka, pareha putang nahasol, pareha tang nasakitan, pareha tang nangahadlok, pareha tang mga ginaay gipangbati nga mga bakawtan nata, kining tanan kung aton siyang tibukon, Ginoo, kalisod ba ni? Kalisod ba ni hapon? Kalisod ba ni asahon? Na ay bagong bagyo na nga nangagi sa amoa, nagbaha. Unya giubanan pa mi sa mga politiko nga walay mga pagbati o sa mga politiko sa ebanghelyo o unubanan pa sa mga tao nga nagpagabuta bungol. Kalisod ba ni sa kinabuhi? Why do bad things happen to good people? Magsimbahan man unta ko, naaman ko'y pagtuo. Nisalig man ko nimo. Magrosaryo man ko kada gabi. Anong kining akong anak, badlungon man gihapon. Nganong nahitabo man isa ko ang tanan. Mga pangutana nga maglisod ta og tubag. Unya mao na lang ni tungod kay walay tubag. Unya hilo man pud ang Ginoo nya kulbaan mo punta siya og mutubag dayon siya diha sa estatwa. Moingon na lang ta, kung mahima na, wanad yun, kinahanglan na tang mauli, manira na ang simbahan, moingon na lang ta, o ani na lang. Dungagi na lang akong pagtuo. Pero kining dungagi sa pagtuo, dungagi na lang ang atong pagtuo, mao ni siya ang tawag karon sa atoa.
pagkalisod sa kinabuhi. Kay bao ko nga naamoy mga pamilya dito o kita po dire napiktuhan po ta sa bag-o lang nga linog. Unya ang nakalisod pagyud kay naagay mga nakalas nga mga kinabuhi. Nya mao po yung tawhana unsaon man nato ni sila. Kita pod tabanganan man pud ta. Pero naningkamot po ta sa pagtabang, naningkamot po ta paghatod sa tabang sa ilaha dito. Kita pod kinahanglan po natong ayuhon ang atong kaugalingon ug ato pong tubagon ang atong mga pangutana ug sama sa mga apostoles mangayo po ta og maong pag-ampo dungagi in taon ang among pagtuo tungod kay maglisod pod mi og sabot usahay ayaw in taon itugot dili unta itugot nga kami pod unta malayo tungod kay nag-anam og ang among kagamay sa atong pagtuo nag-anam og kagamay atong pagtuo nag-anam ta og kalayo sa Dios ug hinaot pa nga dili unta layo kaayo nga maglisod tag pangita na sa atong agianan padung sa Dios. Makasabot ra gyud ta sa atong mga gipangbati karon. Kita tanan parihag mga pangutana. Ginoo, kami po mga pare, Ginoo nag-ampo man in taong ko sa mga tagamaya ug sa tagadang bantayan. Nya naapil man pod gihapon ang amuhang balay didto. Way exempted bisag pare pa ka. Ug na ako'y katungod nga moingon Ginoo pare man in taong ko. Maka-hurt man po kagamay. Magsikog misa, kapila sa akong misa, kapila sa kaadlaw. Pero ang paril na mo, ang among gate o gamay, natumba na, iba nang yung balik 1/2. Nya mo ingon po kung taon, dungagi in taon akong pagtuo. Kaya murag mahibus po kagamay po. In fact, sa diyang namatay ang akong mama, maupod to akong giingon, Ginoo, si Father Joel ni, pari, mangayo ko sa imong panabang, dungagi in tao gamay kinabuhi pa akong mama. Dili sa karon kay mo take pa ko og bar. Padung kog take bar atong panahona. Nya ingko napaila jud ko, ako si Father Joel Oriesga. Pari ko nimo sa Archdiocese of Cebu. Pero kaila ko na ko gamay. Nya mawa man ko ginam ko'y katupad po dito nga nihilak nag-una. Abi na nagsunod ko siya ha. So wala lang ko nihilak po. Pero mo taong gingon, nakainamdom ko. Ginoo, ako si Father Joel Oriesga. Nangayo ko nimo pari ko. Imo kong pari. Tabangi ko. Ayaw usa ko ang akong mama. Mutake usa ko. Mangandam ko. Pero ang bar at that time was September 18. Unya namatay siya September 5. Ako lang usang gisabot siya. Ningon ko, sige, mutuon ko gamay. Anyway, review na lang man eh. Mutuon ko gamay. Wala man gyud nako di man gyud ko makaako. Nga naa dito siya sa sala, ako naa sa kwarto nagsigig tuon. Nisuwat ko sa Supreme Court. Ginoo, akong giingnan nga di sa kumutake kay namatay ang akong mama. I want to mourn appropriately. Sunod tingali, dili na ni siya, mo ito nahitabo. O ito, gingon, pagkahuman, numbat ko gamay sa Ginoo, grabihan naman po. Para yung taong ko. Pero wala day exempted day mga igsoon ko diha ni Kristo, tungod kay kita tanan pagasulayon. O usahay, kita tanan, usahay, moingon ta, nagampo man ko. Wala lang ko'y kwenta, nagpari pa ko. Gali ko nagminyo. Pero kita tanan gisakit, kita tanan naay mga pagampo nga wa madungog. Ug ato lang sakto lang gyud ang gipangayo sa apostoles. Sakto lang gyud ang gipangayo sa apostoles. Dungagi sa panahon nga di ta makasabot, atong pangayoon nga pun-an ang atong pagtuo. Sa panahon nga kita nalibog, ato lang pangayoon nga dungagan ang atong pagtuo. Kay kung sakto lang atong pagtuo, ningon man si Kristo, bisag naa lang kay gamayng pagtuo, pero kanang gamay nga pagtuo, sakto sa gikinahanglan natong buhaton, mabuhat ang tanan. Even if it means that faith is intended to just wait and be patient. Ang maong pagtuo, dili tingali makahatag nato nga matuman ng atong gipangayo, pero ang maong pagtuo maghatag og igong kusog nato para sa paghuwat, o para sa paghuwat sa panahon nga gitakna sa Dios alang kanato.
Nga ang maong pagtuo musalig, ang maong pagtuo maghatag kanatong kusog para sa pagpadayon sa kupot sa maong pagtuo tungod kay moabot ang takdang panahon. Nga musalig lang ta nga ang atong gipangayo ihatag sa sakto nga panahon tungod kay ang Dios mas nakahibalo sa atong gikinahanglan. Again, I just want to highlight, we are not talking about a person here. We are talking about a God. A God that is omniscient, all-knowing, a God that is omnipotent, all-powerful, and a God that is omnipresent, that is everywhere. How dare us to question Him? Nevertheless, we have the right to question Him. But how dare us? Because He knows from the beginning how and when to aid us. And we cannot and we don't have the business to impose on Him what He thinks is best for us. Even if it hurts, even if it's confusing, even if it's still far, even if it's still long delayed according to our standards, sige lang, huwat lang ta. Tungod kay tinuod man ang Dios, ug gamhanan siya. The object of our faith is the most powerful. It's just that we have to wait when is the best time. Sa ako nang giingon, kitatanan nagbangutan, kitatanan na balaka, kitatanan na hadlok, o kitatanan at some point, wala madungog ang atong mga pag-ampo. Pero ang mga apostoles, sama ka nato, maupod ang gibati, naglisod og sabot, og naglisod sa pagsabot. Pero magdungan kitang tanan sa pag-ampo sa mga apostoles ug pangayoon ang sakto nga pagtuo para atong matubang ug atong mahakop ang kamatuoran nga ang Dios mao'y nakahibalo sa tanan ug atong isalig sa iyaha ang mga panghitabo. Salig nga kining tanan mapahimutang ra according sa panahon sa Ginoo ug according sa iyahang kahibalo. Salig lang ug atong dungagan ang atong pagtuo pinaagi sa pagpangayo sa maong kasa gikan sa Dios. Palihog manindog. Atong baguhon ang atong pagtuo, kitang tanan moingon, nagatuo ako sa Dios, Amahan, Ginoo nato, nagipanamkon sa lang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria na Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilanhan sa krus na matay gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios, samahan mga kawam sa tanan. Gikan nitong balik siya raw paukom sa mga buhig sa metay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santo, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Uban ang hingpit nga pagsalig sa atong Dios, ang tighatag sa tanang maayong mga kasa, dado nato karon ang atong mga panginahanglan ngadto sa Ginoo diha sa pag-ingon, manggihatagong Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Manggihatagong Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, sa walay puas, mugiya kanato sa pagsangyaw sa maayong balita ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga ang tanan nga anaa sa gobyerno, manalipod sa labing ubos, ilabi na sila nga nahikalimtan o gisalikway sa katilingban. Mag-ampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Nga kita nga nagkatigom, hiniusa diha sa pag-ampo, nga mapulungan ang bati natong mga taras og kinaiya, ug ang tanang maayo ug matuod mapalambo.
Magampo kita sa Ginoo. Manggihatago nga mahan pamatiya ang among mga pag-ampo. Nga sila nga masakiton sa pangisip ug sa lawas, mga nagmingaw o giabusuhan ug na nagantos sa bisan unsang paagi, mahupay sa Espiritu Santo. Magampo kita sa Ginoo. Manggihatago nga mahan pamatiya ang among mga pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Manggihatago nga mahan pamatiya ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang nangamatay makadayon na sa langit nung gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Manggihatago nga mahan pamatiya ang among mga pag-ampo. Maluluyong amahan patilingogi ang mga pag-ampo nga among gidalangan ha kanimo. Tabangan kami sa pag-ila sa imong kalangdon sa ingon mamunga kami ug mga bunga sa pagtuo, paglaom o paghigugma. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maigsoon pagampo kamurong ako ganyong sakripisyo dawaton ta sa Dios sa mahan makagagahom sa tanan. Dawatan ng taas sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig ug pagmaya sa ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug tibok niya santos nga simbahan. O amahan dawata kini nga mga gasa nga gipangayo kanamo, nga gipangayo kanimo ni Hesus Kristo nga ihalad sa iyang handumanan. Ang among masinugtanon nga pag-alagad magpadangat unta kanamo sa kahingpitan sa iyong pagluwas kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Maanaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan angay ug matarong gayud magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagka-Dios apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo apan ang tao mismo mao'y nag-uli niini kanamo pinaagi ni Jesucristo among Ginoo busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit o yuta sa imong himaya. O sana sa kahitasan, daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. O sana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag diini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan.
ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mo balikan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo, among Papa, ni Alberto, among Obispo, sa tanang mga obispo, sa tanang mga pari ug mga relihiyoso. Hinumdumi ang imong anak nga si Agapita nga imong gitawagan ha kanimo gikan nining kinabuhia. Sa pagbunyag na matay siya uban ni Kristo, mabanhaw ta siya uban kaniya. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga banaw sila tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Nada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy ay kaming tanan, himuha kaming ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya og diha kaniya gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Karon magampo kita sa mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ama namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, bahalikay kami kanunay sa salaog mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, kay usa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manaosab ko. Ato ipakita ang tibaan sa atong panaginig sunay panagdaig. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaloy kami.
Kordero sa Dios nga nagawag kang sasala sa kalibutan, kaloy kami at tagi kami sa kalinaw. Maigsoon kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulahan ang tanan nga gidapit alang sa iyang panihapon. Ginoo dila ko ang imong kalawat kanimo apan ni pamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Diyos nga gamhanan, ang Eukaristiya nga among gipanagambitan magpununta kanamo sa imong kinabuhi, ang gugma ni Kristo nga among gisaulog dinhi mag-agak unta sa among kinabuhi, ug magdala kanamo nganha kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dugang hangyo nga niining bulan sa Rosario, ako pod mong gihangyo sa pagsampit sa mahal na Birhen sa iyahang intercessory prayers nga unta iyatang giyahan kay siya mangyud ang nakasabot sa iyahang anak ug magiyahan punta sa pagpatubo sa ato ang pagtuo. Pintas tanto atong pangayon ang iyang panabang sa pagampo hilabi na alang sa mga igsuon nato nga hangtod karon nagbangutan pa tungod sa mga panghitabo o kalamidad nga niabot silang tatag sa kakinabuhi. Palihog manindog. Ang Ginoo manaka ninyo, maanaw sab kanimo. palihog do iduko ang inyong mga ulo alang sa panalangin sa Dios. Ginoo bantayi kanunay ang imong katawhan aron malingkawas kami sa tanang dautan ug mag-alagad kami kanimo sa tibuok namong kasing-kasing. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ug ang panalangin sa makagahom nga Dios, Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, mukunsad unta kaninyo ug magpabilin uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. Nahalad na ang misa, dadang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.